So mga katropa, itong mahinabi karon si Police Lieutenant Colonel Jupit B. Paglinawan, aga hipi sa PNP Malaybalay. Kaysa pagpaningkamot sa kapulisan mga katropa, agi pong tabang sa tuwag City Councilor, Siyudad sa Malaybalay, ining pabring me, aron mapadali ang pagsikop dining suspect mga katropa sa pagpatay. So sa kini kay LGBT dito sa Siyudad sa Malaybalay mga katropa. Ug karon ang tagon, mga tropa malampuson nga nasikop ang maong suspect dinhi sa lungsod sa Kalilangan. Giunsa ninyo sir pag kahibaw nga ang suspect naa dinhi no sa lungsod sa Kalilangan sir? Una sa tanan no, mayong buntag sa atong mga suking tigpaminaw ug mga lunulupyo sa Malaybalay City. Akong kinasing-kasing na pakigdait sa tanan. So una ini no naay confidential informant nakipag-coordinate sa atong buhatan. Pinisikad sad ni sa katong namangoy programa ang usa sa ato ang konsehal diari, naengganyo siya sa iyahang sa maong programa og coordinate sila sa atong buhatan tungod kay nahitabo nga kani daing suspetsado is kailan niya previously og kabalo siya nga og asa ni siya malocate dari sa munisipyo sa Kalilangan. Sa walay pagduha-duha nakikoordinate din ta sa Kalilangan Municipal Police Station sa ato ang Chief of Police, si Police Captain Manihero nga unta tabangan ta o malocate ning maong suspetsado. Sir, dako bag tabang ang reward system nga gibuhat no sa konsehal sa Siyudad sa Malaybalay, Jason Chad Ayala sir? Sa ato ang pag-gather og information, daghan mangud ang mga tao nga ni uyon og ni coordinate sa atong opisina og buhatan og nahatag sa maong mga report. Daghan tag na-receive tuod man naay usa gyud nga ni positive morning kanon ni resulta sa maong pagka-aresto ning usa ka suspetsado. Sir, dako ba sa imong tan-aw sir, dako ba ang tabang nining paghatag og mga reward labi na sa mga ani nga panghitabo sir? Unconventional siya nga pamaagi pero nagid siya kontribusyon sa ato ang mga activity. So sir, dakong kalampusan karon sa Siyudad sa Malaybalay ug lungsod sa Kalilangan sir nining pagkasikop sa maong suspect sir. Tinuod no ang atong aim gyud ini is mahatagan og hustisya ang kamatayon ni sa atong biktima nga si BT Benito. Kani ang gipanawagan gyud sa LGBT community ug kani gyud pinasikad po ni sa halangdon nga mando sa atong halangdong mayor si Atty. J. Warren Pabilyaran nga mahatagag hustisya ang kamatayon sa maong biktima. Ug dili ni mausab unta ang recurrence ining maong insidente. So nagmalampuson ta karong adlaw o karong buntaga unta tuloy-tuloy ni atong kadaugan sa maong pagpaningkamot. Okay. Sir, imong parting statement labi na sa atong mga katawhan sa Siyudad sa Malaybalay. Una no, makasalig mo sa atong buhatan nga padayon tang nakigbisog nga masumpo ning kriminalidad sa atong community. Ayaw mo pagduha-duha mag-coordinate sa atong buhatan. Dako po akong pasalamat sa Kalilangan Municipal Police Station sa ilahang Chief of Police, si Police Captain Manihero ang ni duyo gid sa ato ang paningkamot nga masakpan gini og madakpan gining maong suspetsado sa previous nga instance sa pagpatay didto sa ato ang siyudad sa Malaybalay City. Unta panalanginan pa kita sa Ginoo sa magmalamposon ta sa ulahing mga adlaw. Mayong buntag sa tanan.